Upon seeing the Egyptian army coming toward them, na-realize kini sa mga Israelites nga na-trap kini sila. Na-trap kini sila sa mao nga sitwasyon. Kaya nga naman, samtang nagkampo sila diha sa daplin sa baybayon o diha sa tubig, at bang sa pihahirot, taliwala sa Migdol o sa Baal Sipon, nakita nila nga wala na gid sila laing kadaganan pa. Dagat god. And then pagtan-aw nila sa luyo, aduna ditoy mga sundalo nga nagpadulong na sa ila. Paglingi nila sa ilang right side kabukiran, nakita nila nga di na gid sila makaikyas pa. Hinungdan niini nga nahadlok kini sila, hilabihan ang ilahang kalisa. Ingog padri, the situation looked desperate to the Israelites, but the Lord was in control and was going to use these circumstances to show the Egyptians that He was Israel's God and the only true God. Now, kung imong tan-awon, murag usa na gid kadto ka desperado nga sitwasyon. Pero gibakita lang diri sa Ginoo nga ang Dios maoy gakontrol sa tanan. Tingali sa imong kinabuhi ba? Nga murag na trap na ka sa usa ka sitwasyon nga imuhang gisubay ug naibaluan nimo nga murag wala na jud kay dag-anan pa, wa na gid kay kadaganan pa. Ang Dios hinumdumi, He is in control sa mao nga sitwasyon. Therefore, whenever we face difficult times, we too should call on the Lord. Kung nakita gani nimo wala na kay kadaganan, na-trap na ka sa usa ka malisod nga sitwasyon sa imong kinabuhi, tawag sa Ginoo. O si Moses miingon sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, barog galig-on ug tan-awan ninyo ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang buhaton karon kaninyo. Kay ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon dili na gayod ninyo makita pag-usab. Ang Ginoo maong makik-away alang kaninyo ug maghilom lamang kamo. Sa diha nga gibati sa mga Israelinhon ang hilabihan na kahadlok, giingnan sila ni Moses nga ayaw kamo kahadlok, barog nga lig-on ug tan-awan ninyo ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang buhaton karon kaninyo. Kay ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon dili na gayod ninyo makita pag-usab. Ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. Kining sitwasyon nato karon, pagilain makaluwas sa tua ang Ginoo ra gyud. Kung duna ka may kalisod nga giagian karon tungod ni ining COVID-19, ayaw kahadlok igsuon, tawag sa Ginoo. Kay ang Dios makig-away alang kanin.